RMN Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag-imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Douglas. Ginaingon, doon naging panahon nga mubati kag kaluisaw sa katao nga mapunta na hinuon sa pagpakasa. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Mo ba? Bay dongkoy? Wa mo duty ron si Dalia kay nag-away ug ang iyang bana? Ubay. Silingan man gimi ni Dalia. Luoy kay si Dalia gabi kay ikulata siyang bana. Oh, nga naman kuno. May kabit man ang bana ni Dalia. Unya kay nakakita man og dako kay nga chikinini si Dalia sa liog siyang bana. Aw, mao to. Giaway ni Dalia. Naunsa man nuon nga gikulata man si Dalia siyang bana? Kusalbay gud na iyang bana gud. Siya pa'y nangabit? Unya siya pa'y nangulata? Ito eh. Ay, bay, ako'y naluin ni Dalia. Ako, bay dongkoy. Mga ba, Douglas, ha? Naluoy kang naghunahuna sa kauban ni mo sa trabaho ng babay. Kaya wa ko nung ka-duty kay gikulata sa bana. Utay, klaro kay nga, wato mo duty kay daghang tingay bunog ang naong. Forbida, doon na gyud tao ngayon anak dong. Maupay mangpit, o niya, maupag yung mangulata sawa. Maugyod, nilad kay batasan niyang bana eh. Siya pa'y nakasa, maupay managmal. Ako daw kaniya tubuhi ito sa nanay mo. Ito kanhin nanay ni mo ba? Nakapangabit mangyod ko atong kaduhag ito. Pero ako manapat ni nanay ni mo eh. Mau ba tay? Nakasuway di kag pangabit sa una day sa buhi pas nanay? Uy, noon sa gibang ano, katulo anak do. Katulo ha? Puros ka magwangan do. Ako nagudi ha? Kaduhag ko mga bitaw nung, kung nasakpan ko atong nanay ni mo, pero kaloy sa Diyos do, wag yun ako, manapat sa akong asawa. Kita ko nakasabo sa dili yun ta manapat. Mao, pero nga tay, usara may gibuhat ni mo atong nasakpan kang nanay tay? Ay, ako lang siya, walang ko siya dapati, ako lang siya gipasagdan nga sighilak. Ako, iya ko mugdoon. Ay, sagngon rin ako ang iyang kamoto. Sigil kong dihay ba, inighapak niya na ako.
Diha gani duhak higayon do, nga sa tanto na kong lihay-lihay. Nayatakan di ka, 40 taong tiyabaw ni mong nayatakan ka do. Uy, luuya ni mo ato. Mo ba? Bro, kabuutan ni mo tayo, no? Kaya wag yun ka manapat, nanay. Ay, uy. Ay, sus. Pero paghambog lang dong. No, wag yun ko kapadapat. Bahala na akong anak ang mayatakan. Inig atras na ko. Inig kadapak niya na ko. Bahala na ikay mayatakan ko. Ako tong bata nga, nayatakan ni mo tayo. Ay, ikaw lang kayo. Unsa mo lalis pa man hinuon. Kay ikaw to, oy. Ikaw ramay among anak. Kang hilaka daw ni mo do. Sa dihang niyatakan, di ka? Bida. Parigit kong agi ni mo do. Kaluoy sa doy. Nyawa pa yung uso niya, pera to sa uda. Pero tay, gikan ka rin tay, ikaw ang imo na kong idol tay. Di isa ko manapat sa asawa na ko tay. Kung maminyo ko. Di gyud tay. Sige tay ha, arin ako. Mamisita ko sa kong uyab. Mo ba, daid na? Ikaw rin usa sa inyo? Wala din niya si tatay o nanay ni mo? O, Dong Douglas. Doon sila sa probinsya. Sa sunod adlaw pa to sila mamauli. Uy, mo par, tukay pa. Kumo na. Pahimos lang na ito ni Higayo na. Nga wala yung tao din eh. Di na tamagas og chicken dito sa lodge. Ha? Tara. Douglas, Kinunan ko niya. kilitan din nilas. Uy, kaya tao din eh. Ato na sa akong kwarto pa. Magtagbaw taro na, bayad. Kapag doon din isa. Namutay ni mo. Matid kay nakipagpapakali ko. Wa pa ko makai. Basta karoon makai ko. Ano dito? Ako na ning iugbok ang tumuhon. Lamit na ka. Ang doon ko pa. Basta na. Kisa ko ba Kapuya eh. Tulog ka raon. Tulog ragid ka raon nang nakuha na ako. Kapoy naman kayo. Wakas kondisyon. Ako kay, kapoy sa kay ko. Hindi kapoy sila ka. Di pa maulan kog binilangkad, eh. Kapuya dayan ni, eh. Dong, pakasal niya to, ha? Bahala ko gamay na tagikay. Pakasal to, ha? Tayo na. Sa mga kapoy pampabati mo lawas mo? Tay, kurog pa akong tuhod. 5 karawang hindi ako nakuha. Nakuha ganiya day kang idna tay. Grabe. Tulura man tato karawang tay. Sadyang nangundang nami. Sadyang muli na unta ko. Tuyhakaw mabalik tay. Nakuha. Giga. Mo to gibirahan ako gusab tay. Mo to nakuha na akong kaduha karawang eh. 5 tanan. 5 tanan. Kapuya. Yung pagpauli ni mo, nag-jackal mo
Kabihan mo. Wa na tayo. Wala dinalan yung kamo duty ron. Duty gyapon ko tayo. Duty ko Oo, kinahanglan nga magtigom ko tayo kay nanghagad na itong kasal si Idna. Gusto na siya nga magminyo na mi. Unsa bay? Wala no, gyapon di mo duty si Dalia. Bay kay priting hila kay gibiyaan sa siyang bana. Ubay. Uy. Ug ikaw, miga mong gimuana niya. At tuwa siya sa ilabay, inighapon. Inig-off na nato sa atong trabaho. Kaluoy sandalya ba yoy? Oh, sige. Karong hapon. Di una ko muli sa amo. Mudiritso ko sa ilang dalya. Tambagan ko siya nga di magpada sa iyang kaguol. Uy, kagwapa niya. Makakita pa siya mas labaw pa sa iyang bana. Uy. Niya na ta sa tungod sa bahay nila ni Dalia. Nabaka siya ron di ano? Oh, no, yun no eh. Tawagon ako ha. Sige. Ikaw tawag. Dalia! Day! Dalia! Ni ang amigo ni mo nga si Douglas, Day! Dayon lang. Wala siyang kahi ang gate. Oh, sige na, bay. Sud na kay. Padayon na ka ni Dalia. Uy, may huboy ang pikas ni mong mata. Hasta imong ngabil. Okay. Gisok magbago sa kumbana. Oh. Taon sa taon ni mo eh. Anong nangabit na yung bana? Eh nga, kagwapan ni mo nga. Nindot kaglawas. Nayo, utog pa kayo ng boobs ni mo. Klaro mong kaya nipis man ang gisulob ni mo si Nina. Ay, hasta sa mong panty, klaro kayo. Lamian ni mo, daydalya eh. Muna ako nagulaan karon Douglas. Kay kinsa na malay mo anak na ako. Ngawa naman akong bana. Uy, Dugin ako na ibog ni mo. Lami kay ka. Lami man ka sa akong uyab eh. Dali be, manigda ta sa sawka. Ako na lang. Ako ni mo anak ni mo. Manigda sa dali. Amo itong bana ni mo. Amo ito, buang to. Bugo to, bugo. Ano ako kanindot ni mo? Anong nangabit pa man siya? Ilok sa bungayt. Be, may kapag ko sa imo, be. Oh, wow. Katuski ko kadak ko. Wa, naman isa kong pana. Dali, be. Hayakan ko niya, ha? Hayakan ko niya. Daya. Kabihan mo mag-drive. Mas maay pa mo ka mag-drive kaysa kanya. Talia, hinahinay lang. Talia. Nabirahan gid na kog kaunom si Dalia tong higayon na. Human sa nahitabo namo, wa na mag-uol si Dalia. Nagsige na lang siya gismile. Kay niya naman kung namutambal sa iyang kahidlaw. Nagsige na lang siya gismile. Mga kasama ang kaagi ni Douglas din hining tulumanon.
What's the style? Nagsigi na og Smile A style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN drama.